Samtang sa pikas bahin, kaneh mo ni ang tuwa yung kuan, bugat nga mga balita matang panahon sa kagabion mga katropa. Ato ning siren gumikan kay na elevator alang sa mga senior aron di mahasol. Maong gibutangan diin man nga barangay o unsa man nga LGU, katropang Digital 6 imong report. Report. Dagang salamat sa itong barangay update sa XFM Cebu 88.3 karong adlaw sa Dagbayas Dalisay ang barangay hall sa barangay Tabunok sa Dagbayas Dalisay mo ilabing una nga doon elevator sa mga kabaranggayan sa Lusgutang Syudad gipasabot ni Tabunok Barangay Captain Benji Cabigas nga mao kinang ilang gihatagan pagtagad sa iyang pamunuan dihang gisugdan pagpanindot ang barangay hall o karon magamit na madto ni Cabigas nga tumong og tingho nini aron mas haruhay ang paminaw sa mga kitigulangan nga bisita sa barangay kundo naman gini sa tuyo inguman ang kinini ang mga PWD pinagi nini mo nga elevator dili na kinahanglan nga mogamit pa ang mga PWD o mga senior citizen sa hagdanan tungod kay gibutang naman kini alang kanina naseran nga maong budget nga gigasto sa pagbutang og elevator gikan sa panunuran sa kagamahanan sa Dagbayas Dalisay nga gialokar nini matag barangay nga may pag-abag usab ang barangay sa Tabunok dugang mga proyekto nga gihatagan og pagdagad ni Cabigas ang pagbaton og mga emergency vehicles suma o sama sa ambulansya o fire truck hayan nga motubag panahon kini kun dunay mga emerhensiya si Cabigas sa duha ka tibino nga nagduwa sa barangay Tabunok ubay-ubay na saba nga mga nahatag nga mga proyekto alang sa mga katawhan sa barangay Tabunok sa katapusan hugna sa iyang tibino kun bulig magali sa katawhan mato ba niya iyang hatagahigayon ang tanang konstituente nga mapaligon ang peace and order sa syudad ingon man ang pagbutang og mga drainage system sa mga sulunon nga mga sityo sa barangay ilabi na katong mga bahonon nga dapit og panahon kini bubulig ang ulan nga kusog dayon muagas ang umuapaw ang tubig sa ilang barangay. Mao nga natong barangay update kay Wadawa katong pamigilimot gihapon sa pagaplas ganun na sa Santaon Herbal Oil magatabag kini labi na katong dunay mga panuhos lawas. Santaon Herbal Oil hinimo sa Yastohol Incorporated mapalit sa parmasag botika sa lugar. Alang sa Quezon Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Benji Talisik XM News. XFM Report. Santaon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.